Pagsingkit na ko unya, ang mga bata, nakadungog pa yung, taho na. Kuha sila sa baso. Ngayon lang kwarta siyang mama. Dagat sa kuha. Una, namata kami mga alas 3 sa kadlawon. O nga, akong asawa, naghaling kayo para pag-in sa maong tubig. O nga, ako po, naggaling po ko sa suyabin para nga pagkahuman sa galing, iluto sa kuwan, iluto na sa sayang giinit nga tubig. O nga, pagkahuman sa kuwan, pagkahuman sa pagkaluto niya, iyan nang ako nang kuro-kuraw nga para nga mamit tanan ang kuwan, ang taho. Mana nga pagkahuman sa kuwan, pagka pila ka minuto, mga 10 minutes, buka na ang kuwan, ang taho. Ako si Janito Sidonsilio, nagpuyo sa Barangay Tubod, Isabelite. Nagpanuigo ng 61. Na ako'y asawa, si Nida Sidonsilio, 7 anak. Unya pagkabuka na gihaon ako naman duha. Pagkahaon naman duha, unya pagkakuan, pagkatapos na nakuha naman siya, naghihaon naman, naggamit na po kong sagla nga para nga sagla nga to sa sapal nga kuan. Muna nga ang sanagla nga itong kuan, mato ang iyang kuan, iyang ubas nga suwebe nga itong ginaling nga kuan na to kanang katong iyang gatas magpabilin to. Magpabilin. Unya katong iyang ubas ilaig dito siya. Muna ang importante na to, ang iyang gatas may kuan gamit nga para nga himo og taho.
amutong pagka tataod na naman, pag tataod, imo na po ng kuanon. Imo na po ng mga after mga 5 ka minuto, medyo mugahin naman ang iyang kuan, taho, imo na po ng kuan itong buwa. O ang pagluto sa sago, pabukal sa kagtubig. Pabukal sa kagtubig, usa ilunod yung sago. Pagkalunod ang sago ato, imo nang kura-kuraon. Kay parang hindi mo dikit ang sago. Ang kalamay, nga mo pula ang sirap, kay magpahay kag kuwan, magpahay kag asukar gamay. Oo. Nga imo nang lutoon siya, nga para nga mapula ang kuwan, ang iyang sirap. Oo. Sa akong lawas, usahay pabipi ko, ang akong dugo mo taas, na mo kuan, na mo ubos. Oh. Pero ang kuan, ang nagpa-check up ko sa doktora, nga gista ako kuan ng tabletas nga para nga maintenance. Sa kuwan sa 1988 din ako negosyo sa Isabel. Tahog kaya po akong negosyo. Oh, 1988 to siya. Kunya hantod karong ning abot ng tuig nga 2020 sa
kadugayon ako sa kanang negosyo sa taho. 40 reso pe 60 te. Bali 33 na ako katuig sa negosyo sa taho. Sa panahon sa pandemic, wag pa ko mahunong sa akong negosyo sa taho. Pero panagsara ko mo libod ng taho. Oo, panagsara. Selamat. Tapos kahapon, wala ko mo libod buntag ra. Oo. Sa akong negosyo, dako kanig katabang yun. Bisan pa sa among panginahanglan, Kira tay. bisan pa sa mga anak nga nag-eskwela, gitagbo ra dyan sa Ginoo. Bisan pa sa nakoy anak nag-eskwela nga to sa Cebu, ganang college, nutikal lagi ko ang kursyo dito sa Cebu, sa UC. Muna nga, gitagpo ra sa Ginoo. Gitagpo ra sa Ginoo ang akong kinahanglan sa pag-adlaw. Oh. Ako si Nida Seldonfilio, asawa ni Julian. Salamat ko sa iya na nagdugay amo negosyo sa Isabel. Kuan di sila unta sila kuan sa among baligya nga taho. Di sila mo sa Tagalog pa di mo sawa. katabang sa among kuan eskwela sa among bata, among pagkinahanglanon ang tag-adlaw. Mutabang gid sila. O labi na sa akong asawa, murag siya ang saving assistant sa akong kuan negosyo. Kaan kaayo basta maghiusa ang mag-asawa diha sa negosyo. Alang sa mga isibilano nun, kinintaho, ayaw ko dyan ninyo kalimti nga kinintaho maayog siya sa ato kinabuhi. Unya, kuwang pod, kanang doon na mo'y mag-order. Taga 1.5 man ang usa kaset. Ug na may tunga aw ako lang ihatag niyo 600. Pero ang gusto na ko nga makatabang ko sa sikataw. Pagkadungog na o pagsinggit na ko ta unya ang mga bata nakadungog yung taho na. O kuha sila sa baso. Ya, ngayon lang kwarta siyang mama. O, dagat sa kuha. Ayaw, palit. Ayaw magkatawa. Palit may taho tag. Palit may taho. Taho ni Kuya Ente. Tatay Julia. Tatay Julian. Kaya lamig man. Barato ra. Tag 5. Tag 5. Hi, Sabilanon! Palit na mo taho ni Tay Julian ni Kuya Inte. Palit na mo.